Salamat tao, nauli-ulian na gid siya guys. Ano? Mukanta naman siya nga pipilion ko. Na arang-arang na di na gid pareha gabi guys nga sige lag-hila kay. Anak ng maestro. Arang-arang na iyang lawas. Salamat tao sa Ginoo. Bibili ko Mura ni kalipay is ginikanan guys nga maestra. Shisha. mulian yang anak sa iyang kuan gibatsyag kay ug naigibatsyag Hilak. ang ginikanan mura pug naigibatsyag mukuan naman mukrikyo-krikyo na mga ikog ani wa mukrikyo nang ikog ani guys bibor ba kay ni siya guys ay malingaw jud ka guys bisag wa kay sounds bisag wa kay TV di lang ta magpalit og TV kay mura naman ni sig TV guys imo ning tanawon imo ning sudungon na malingaw na kay Bibi ko. Ako sa ako ta ikat. mura kag gigitik guys Na ako igat. mo na dili ka pwedeng duaan Ako igat. mo lagi di ka pwedeng duaan Ako igat.